Hebreo Kapitulo 4. Busa samtang nagpadayon ang saad sa Dios nga makasulod kita aron makaangkon sa iyang pahulay, magmatngon kita nga walay usa kanato nga mapakya sa pagdawat ni anang maong kapahulayan. Kay sama kanila nakadungog kita sa maayong balita apan wala magpulos ang mensahe nga nadungog nila tungod kay wala man sila motuo niini. Busa kita nga nagtuo nakadawat sa kapahulayan nga gisaad sa Dios. Sumala sa iyang giingon, napungot ako ug nanumpa nga dili gayud sila makasulod sa yuta, diin ihatag ko unta kanila ang kapahulayan. Gisulti kini niya bisan kung nahumanan niya ang tanan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay diha sa kasulatan gihisgutan ang ikapitong adlaw. Mipahulay ang Dios gikan sa tanan niyang buhat sa ikapitong adlaw. Gihisgutan usab kini niya ang iyang pag-ingon, dili gayud sila makasulod sa yuta, diin ihatag ko kanila ang kapahulayan. Kadtong una na nakadungog sa maayong balita, wala makasulod ug makaangkon sa kapahulayan sa Dios tungod kay wala man sila motuo. Busa may pipila di ay nga makasulod ug makaangkon sa kapahulayan sa Dios ug nagtagal siyag adlaw nga ginganlag karong adlaw. Nagsulti siya niini tapos ang daghang katuigan pinaagi ni David diha sa kasulatan nga gisgutan na. Kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Kay kung nakahatag pa kanilag pahulay si Joshua, dili na unta ang Dios maghisgot sa ulahi ug lain pa nga adlaw. Busa dunay adlaw sa pahulay alang sa katawhan sa Dios. Kay bisag kinsa nga makadawat sa kapahulayan nga gisaad sa Dios, mopahulay siya sa iyang mga buhat sama nga mipahulay ang Dios. Busa mangninguha kita sa pag-angkon sa gisaad nga kapahulayan aron walay usa kanato nga mapakyas sama sa mahitabo kanila tungod sa ilang pagkamasupilon. Kay ang pulong sa Dios buhi ug maabti ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga dunay sulat. Mudulot kini hantod sa kinalagman sa kalag ug sa espiritu hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kaayuhan. Nagusisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa tawo. Walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Si Jesus ang halandong pangulong pari. Busa lig-unon ta ang atong pagtuo kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios. Siya mao si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang kundi usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato apan wala gayud makasala. Busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios, diin anaa ang grasya, diin madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan.